Mayong adlaw sa tanan. Ako di ay si Mary Ann Rosero, 32 years old, Minyo, nagpuyo sa Barangay Tibalog, PD Road 3, Santo Tomas, Davao del Norte. Proud member sa NICO Santo Tomas Branch. Sa una, sa wala pa jud mi kakitag pisto gyud diha sa palengke, kanang nangita mi kanang dito pa mi ba sa Merinol pa mi sa una sa eskwelahan unya. Nangita mi kanang pwede makuhaan ba o kapital unya. Dili sila musalig ba? Naon kay sa ilaha ang kaning nga negosyo para sa ilaha gani. Tungod street food lang. Murag pantanaw nila dili makabayad. Nya. Mao to nanguha mi kanang mga dagko kay tubo. Nya mao to mga pila ka tuig na ini kuan sa kaila ra pud nako nga ningon nga naini ko lagi bag-o daw na diri nya nasa sa Merinol at Bang nya wala mi kahiring ato nga naaday mo nya nakautang na gud mi sa lain pod mo to nagpursige ko nga mga apply sa inyo ha adto jud mi kami duwas kumbana sa among status sa panginabuhi gud sa una kanang siyempre si ayon baya ka tan-aw nimong balay tan-aw nila sus murag di jud mo kabayad ang agod. Dako kayo natabang yun ang NICO sa mga kay nakakapital mi niya mo na day ng kuan balay atukod mig balay niya murag tan-aw sa mga tao sa mga abat na murag show up na siya nga may ana ba dili na pareha sa una nga payag lang ni pero sa wayang pagit ang balay kay kanang muradag balay sa baboy ba ana sakit kaayo yun. Dako jud kay tabang ang NICO sa mua. Sa NICO ra jud ko kasulay ko kanang nakadawat ko og kanang patronage sa co-op day naa day ing ana. Wa jud mi ka-try sir sukad. Sa NICO ra jud mi nakatry nga kanang honest mo ba kung unsay pilay na kuan sa kwarta o member nya kadtong time nga kuan ay mga kalamidad bagyo nakadawat pug ko sa NICO tungod sa pagpaningkamot ug misalig pud ang NICO sa mua mao ning nakatukod jud mi og balay. Sa una pa jud mao na jud ang pangandoy nga una makaluti mi nya sunod day nga plano is makabalay nya misalig man ang NICO mao na nga ang amuhang pangandoy nga makabalay natupad sa NICO dako jud pagtampo ang NICO sa mua kay kung wala ang NICO dili jud ni matukod ning balay. Sa una manggod ka na wala pa mi kapital jud kaayo ato nya pag-abot sa NICO is syempre makapangumpra nami og daghan tungod sa ilang salig sa mua makapamalit na pud nig mga gamit nya dili pud kanang tanto kaayong kanang pressure ba kung gusto na mo pahulay makapahulay mi dili pare sa una ba nga nami inadlaw nga bayaran mapugos jud mi og panindaw nya karon dako nami og kapital makapangumpra nami og daghan tungod sa NICO. Katong mga members sa NICO padayon lang ta pag-uswag padayon lang ta sa ilang mga product savings maayo mo bayad sa mga loans sa wala pa na member sa NICO bisitahan lang ninyo ang Santo Tomas branch. Okay jud kaayo ang NICO dako jud kaayo matabang sila padayon lang ta nga maayo kay sila mo accommodate bisitahan lang ninyo ilang opisina pareha namo sa una nagisod mi og kapital karon makakuan na gid mi daghan kaayo benepisyo ang NICO kung gusto mo makatagamtam sa kuang naabot unsa man among naabot karon ayon na mo pagdugay pa adto na mo sa NICO Santo Tomas branch. O sa ubang branch, daghan sila og branch na sa Nabunturan ang main branch, Tagum, ayon na mo paglangan, pa-member na mo. Nako kayo kog pasalamat sa NICO. Unta padayon ninyong pagsalig sa amua. Mapadayon pud na mo among mga panghandog. Daghan kayong salamat NICO.